Ah, bati ang minong eh. Nailong. Bisag way gira. Kakapa. Akong agtang pod. Lapad pero gabuntod. Ne puning lips na ako. Bisag way init. Nang liki. Ah, giunsa makahani pag-imo nilang mama ning naungan eh. Gwapo man unta. Oh no! Di pud maayo pagkahimo. Kinsa man ka? Ikaw, kinsa po ka? Amoy. Una ko may pangutan, una ko may nangutana nimo. O gani ngutana ko nimo kay nangutana ka nako. Saan ko dahil mong tuyo diay? Na ako diri kay akong sulbaron na imong problema. Sa man ang problema ha ba? Uminaw nimo, unsa imong problema? Kini akong naw, na akong giproblemahan. Nya, ganahan ka mo gwapo ka. Uminaw nimo, dili ko ganahan. O sige, kay ganahan na ka na ako ihatag nimo. Manay mong ihatag nako. Kini, mao ni akong ihatag nimo. Magic soap. Kung pang pagwapo na. Ngano nga malagi ka ni gwapo? Ayon na sige pangutana diya kung ganahan ka mo gwapo. Baby diri na bi. Wing solvent extra washing powder extra economical. Eh. Mo ni pang pagwapo? Nyaon sa man ni pag Asa naman to? Nawala ra magkalit. Di basig na sulod sa kong bulsa. Eh. Wa man diri. Eh, tagaan pa kuha ni sabon. Pero, try na ako ni gamit. Basin pa, mugwapo kang naunga ka. 2,000 years later. Try na ako ba? Gwapo ba ka ni? Ato gustiyo. Wow! Ano? La! Yusog gid kong nauo. La! Tinuod gyud ito yung giingon. Kapagwapo to. Mas dagong panabon para gwapo bikog sa mo. Kani. Ha. Ah. Mugwapo ikag sa motrong naunga ka. Muyab gikog baling dagana. Bay? Wow! Bay, asa to istiyo? Ala. Di gwapo gid kog samot. Eh, kung nisa, musamot ni samot ko kagwapo sa ikaduha na akong panabon. Basig ikatulong musamot pag kagwapo. Mura no na kog Steam Street. Manabot ko balik. Oh, ah, ang gwapo ko ro samot ani. Kani mas gwapo na dito ro. Sila ko, uniga ako na ko. Kung sa tustiyo. Hey!